Okay, guys, nga daw kanyo tanan. Kumusta na sad mo? Ano yan, sa inyong alagad sa kanginan. Trifon Morales, and then my partner kapon diri si Randy Tayad. Same as usual, asap gida. Always say a prayer, mga kaigsunan. Tibok Kabisayan ng Mindanao, tibok kalibutan. Di lang sa itong kagalingon ng itong pag-ampo, kundi sa tanang katawhan sa tibok kalibutan. Lord, tabangi kami. O tagay kami. Pasalamat kami ko sa imong grasya nga gihatag matag adlaw. Salamat kanimo Lord. Luwasa kami karon sa mga naghulga na mo karong panahon na ining kalibutan. Okay, thank you Lord. God bless kanyo. Kinin kisugos tawadon, makahimog yung tagdili maayo sa si katao tungod sa kalisod. Isang unsa lang, basta magkwartahan. Rakiton yun. Kung mauni akong problema karon, aron ninyo masabtan, ingon na yung mga pahitabo. Halok ka, kuday. Halok lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana amay uban. Buhalok lang yun, kuday. Dili ako kay waba ko'y gusto. Irog-irog. Kuday irog. Irog-irog baya. Natugyo tay. Kanindot. Mugayo mo sayaw day. Kanindot. Mumuki ay day. Kanimo waba ako'y gusto. Kahoy ka ng imong sinayawan. Tiniguan. Ayaw palabig salig sa imong bana. Bantay ang mga lihok niya. Pagpakabuutan sa atubangan. Apan sa gawat, ilabihan ka mangtas. Kundi ka magbantay, siya maghitag inday. Og sa kaulay, ikaw rosa magpahay, busangay kang magbantay. Ayaw palabig salik. Sakto na bay. Okay, mga igala! Okay, mga igala! Nasa bugal-bugal din ba yun? Papa ko, masultis ako. Okay, mga igala! Human sa awit, sa atong pinaka-controversial nga singer, kung mga tanang nung controversial to siya, tungod kay matod pa niya, ang iya mga kanta gimuha ng CD. Pero ang problema, kay wa lungagis to nga. Tinuod gini mo giingod ha. Daghang bugal-bugalo din eh. Balhin ka tang pwesto. Ayaw. Nalimot ka nga dinir, talaga kakwartag dako. Daghang kay bugal-bugalo ni mga kanahang dako. Ay, karaan sa ito imong diyokod. Gamit ito imong magic. Parehas gihapon tong sa una ba? Sige. Atong magic ni Professor Lucien Vergara. Mga kaibigan, ngayong araw na ito, aming ipakita sa inyo itong manok na magiging piso, Tingnan nyo, mabuti. Ito, ilagay ko muna ang itlog sa sibot, At pagkatapos, isang pitik lang sa inyong mga mata, ang piso mahimong itlog. Ang itlog mahimong piso, Ito mga kaibigan, tingnan nyo mabuti. Tingnan ninyo. Mga kaibigan, bago pa sa lahat, nais po namin ipakilala sa inyo. Na kung sino inyong may problema sa ngipin, meron tayo ditong gamot. Murang halaga lang ang mga kaibigan. At napaka-epektibo na tambal na ito. Ito, mura lang. 50 pesos ang isang garapa. Sige, bili mo na kayo. Bago natin ituloy ang magic, sige na, bili mo na kayo. Alasan siya Malit, tambal na ito na. Ay, akan sita kung sitwasyon na. Jok, ngital ka taglaing rakit. Itaglain? Ang lain na. Pero ang pungutan na, unsa ba yung atong rakit ng lagi ani?
kuan bay, kung mamaligya lang, namaligya mo kitang tambal, no? Ningyo no, kita mahinoy manambal. Tay manambal? Oh, diskarter, good. Manambal ta. Sige ka lang yung diskarte. Ay, sige lang. Ayaw na yung diskarte, oy. Ay, ikaw lang diskarte. Unsa man ka? Sige. Ani na lang. Para makakwarta ta, mangita tagtao nga ilarunon. Unya atong ilaron ang iyang sakit. Atong ingnon nga, uy, na makasakit ba? Unya, balagyaan na yun nato sa atong tambal. Ha? Unsa man tambala? Kanagong atong ipabaligya. Sige. Kanang kuan, kanang lang. Sige, okay na. Paitas di mo tayo kwarta, eh. Wag yun tayo halin gani agad. Naamat sa kita pisos na. Masara ka mo ka nahalin. Usar yun. Sige. Ugma, maninuod ta. Mamawi ta. Alkanse taro at lawa. Kakidot. Nay! Nay sinya! Nay! Hey, wala sa akong inahan nga malulutan. Tuon na sa tos na matyan. Nagduwa na sa tungtong its. Puto, manaraban ako eh. Manungkab ko dito sa kusina. Inuo ko. Puwerteng upawas kardero. Hartang dukot. Papas man. Grabe ha. Unta na ni, uy. Ha? Buset! Malas bayarong adlaw, animal malas. Ayaw rin magsurang-surang awaron. Bantay ko doon. Wana. Pildin sa ni. Malas kay kurang adlaw da. Oh, Patricio. Nianday ka. May kay nauli na ka. Bigay ko kwarta be. Kaya napildi ko stong its. Nay, malas kay meron nay. Wag yun may tao suhot ron. Bida sad, oy. Usa ka gatos lang, kay mo balik ko dito sa namatyan. Kay basig makabawi ko. Sige na. Ay, wala lagi nay. Pusoy yun meron. Bida, Patricio. Tagsara kay ko mamaraig ni mo ha, Patricio ha. Say tagsara ko, nakadaadlaw man ka mangayon ako. Onya. Kadaadlaw sa day ko ni mo atagan. Uy. Unsa man? Matakad ako o dili? Pagsulti. Ingon ani kabagsik akong nanay. Bisan sa akong kalisod, gusto gihapon sa manugal. Pero nakasabot ko sa akong inahan, bahin ana niya tungod kay kanuna mo siya nag-uol, wa nas tatay. Namatay mo ko sayo akong tatay taon. Ug mauna nga gusto gyud siyang malingaw. Baitan ni pobre tayo. Ukal yung kitipigan akong 200 Pero sige lang, basta malipay las nanay. Oy, Patricio! Si Imelda man eh. Melds! Di mo kagikan, uy. Mura makagipaningot. Dito ko gikan sa kulon, oy. Pero pag naog na ko sa akong gikanaugan, na may disgrasya nga nahitabo, goy. Ha? Unsa man? Motor, mura kabal-hapal man tingali to. Lauya sa pasahero, oy. Ha? Oh, kuan murag natangtang lagi ang usa ka bukton unya ang tiil na bali. Uya gud. Luoy lagi kaayo. Unya ang driver nalabay dito sa daplin, pero kato pasahero haskang biliba gid nako. Mikamang pagid siya. Nakakamang bagyod? Nakakamang pagyod. Iyang gikamang ang driver nga nalabay in town. Basi yung lawason ang driver? Wa man. Kay pagduol niya sa driver, miingon man siya nga, huy, akong sukli. Unya? Ay, maorat to. Maorat kita kung ika-share. Sige, aris ako, oy. Sure. Karaan. Pero sige na lang. Wapa man. Day, Melds! Mamisita na ko na mo sa inyong karong gabi, Melds, ha? Okay, kayo. Pak. Ano yung tapos story ni May Patricio? Di tadakpon din, Iway. Di tingali, oy. Pasyor kaya, oy. Nagalitagdakpon ta. Kau ba'y klaro ni mo, oy? Sige na lang. Sige na lang, plastaran na ito mga tinda niya. Ay, kapuya, oy. Hoy, Patricio! Unsa man, may daka diha para sa atong panihapon? Di anay. Dali, kao na dali. Magsukad ako, ha? Unsa man ang dani mo? Unsa man, lami na. Ay, nay, malimtan ba ko na ako ang imong paborito? Nga tuslubuwa. Unya, usa o mong pagkaon, anak. Wa man na nimo gikuha sa kaha. Initon man na pirme, di ba? Ay, lagkabala ka na eh. Ako di bahalaan eh. Dali, sige.
Ay, salamat taon. Nabusog in taos nanay. Nakatug tungod sa kabusog. Sige lang, nay. Makakwarta lang ta perme. Di kita mapas mo. Uy, hula. Unsa naman di urasa? Mamisita ba di ko sa ilang Imelda ron? Gisimba, gialaran sa kanunay, ang imong kabutan sa adlong tanan. Kay ikaw, ikaduhang batala, nga ako kinaludhan sa adlong tanan. Uy, Patricio! Dali na, ano na lang tiwasay mong kanta kay basi babatuan ka sa among silingan diha. Dali sa ka na diri. Dili na ko tiwason, Demels? Ayaw na lang lagi kay nangatug na ko ba na mo mga silingan. Masukuro pa na sila basta magsaba-saba. Awa mo ko kung magsaba-saba, nangarana raman ko. Ay, dali na lang lagi. Saka na nga rin. Naunsa ka man sa in-town, uy, kinaraan magyapon na imong style, Patricio. Ay, makaraan mo bag-o man, Demels. Ang importante nga, matidaanon ka sa mong tuyo. Ha? Demels, ang tinuod nga nahigugma, dili mag-mind kung kinaraan ba o binagko ang iyang style sa pagpanguyab. Ang importante diha nga seryoso o tinuod ang imong katuyuan ngadto sa kabinuhat nga mao natimban sa imong gugma. Hala, uy, kalawang sa adto eh. Malumos magkakaraadto eh. Melds, damata na akong gugma taon. Patricio, manguyab ka na ako nga naaraba ko'y kagahapon. Wala problema na. Kung naa kay kagahapon, wa man sa ko'y kaugmaon. Unsa? Melds, 14344. Unsa na? I love you very much. Di ay. Kining Patricio, 093244. Unsa may meaning na Melds? Wa man. Password sa akong cellphone. Ito. Tuod man, gisugot ko ni Imelda, nakauyab yun mi. Huwag mahinungdan nga naningapon yung kong samot na makakwarta mi para sa among umaabot unya kon aminyo kami. Sige, adili na ito bay. Nindot ini kay daghang tao. Anda man ang atong panyawan liniment oil. Kay mao gid dali mahalin kay kusukin na. Di tagabaan ani, Chop. Simbahan ra ba ni dinhi? Ha? Anong gabaan mo ta? Ay kada ko ato balikin tambal, tambal lang ko na. Dili man ko da ingon nga tambal kyud. Una pa sa tayo original ka nang gibuhat sin marketing panyawan. Original man na. Tambal man gyud tinuod. Di, tuo lagi na sila. Tuo sa kaadaw eh. Naini pa doon. No, kanang unsa man inyong mga tilda, mga tambal ne? Oo. Mga tambal ni sir. Kining nawi tambal sa coronavirus. Sir, nami tambal sa mga virus. Pero, kanarang virus sa nga wami tambalan ng corona. Epektibo ning inyong baligyang tambal? Ay, kayo ay naunsa. Sir, kining among tambal sir. Kung dili ka makaayon ani, ako'y mohatag nimong kwarta. Tinuod na, sir. Ano ni sir? Kani imong sakit, ayaw honda na. 500 ang maong tambal. Pero dili ka mamaayo, tagaan ka 1,000. Bay, unsa? Magsulti ta kadiyot. Uy, nautsam ka. Dali sa siyo. Unsam. Dali. Murag baka kwarta ko nila. Kung dili siya makaayo sa kong sakit, tagaan ko niya 1,000. Kini kwarta na ni. Saon ako pag-ayo niya. Niya pag-ayo na ko, no? Ngawa mo ko yung sakit. Pero mapasakit ko. Bitan, na ito magka-ayo ba sila? Pusoy sa tanan. Unsa makakibaw ka ng mga ubang tambal na ito. Hindi na kaayo. Unsa man ka, Ay, naunsa man ka. Diskarte para mahalinan ta. Sige lang, ako rin bahala. Oo, sir. Unsa naman, sir? Musugot ka? Ha? Kanang imong sakit, ako nang ayuhon, ining among tambal. Kung di ka maayo, ako'y muhatag ni mo 1,000. Saman, sugot ka? Sige. 500 basta mamayo ko. Pero og di ko mamayo, ikay mahatag na ko 1,000. Correct. Okay. Okay. Unsa may imong sakit, be? Kuan kining
dili na ko maka-feel og lami ba? Kanang Dili na ka maka-feel og lami, no? Oo, kanang mukaon kog buwan. Dili na ko ma-feel nga parat. Mukaon kog chocolate. Dili ko ka-feel nga tamis di ay. Wa na gyud tabang na gyud tanan. No, mamayo ka ko ana. Oh, ako... ako pa? Bebe, basta mano tatong sabot, ha? 500, ha? Di ganay ka mamayo, ako'y mo tag mo 1,000. Okay. Di na ka-feel og lami, no? Boy na. Imna niyo. Ano, imna ni. Nga, pa, imnon ko na eh. Oh, imna. Aron mamayo ka. Gini, kwarta na ni. Wa jo ko'y sakit. Sige, sir. Imna na, sir. Okay. Imna na. Okay, ako rin imnon ha. Ina! Gas man ni inyong ipainom na ko! Usingan, sir. Gas man ni! Mo ba? Oh, so congratulations. Naayo na ka. Ito naman! Na-feel na ni mo nga gastong among ipainom mo. So maka-feel ka naglami. 500. Ha? 500 ayun. Oo. Di raw. Okay, kwarta na. Ina. Pero napakoy laing sakit. Oh, wala problema. Ato tambalan. Magyapon ha. O dili ko maayo, bayad ka na ko 1,000 ha. Wala problema. Masamang sakit ni mo. Kuan, kining akong pagkamalimtanon. Limtanon. Imsaha, limtanon? Oo, kay kanagong saka ko sagdanan sa amo. Munong ko sa tunga. Nga naman. Malimot ko kung asa ko paingon sa taas. Sa taas pa o sa silong ba? Kuana, Alzheimer man ito'y tawag na. Delikado ro na. Pwes tambalan na. Kini, kabawi na kuan eh. Dili dyo ko maangkon nga ninumdum ko. Di ba? Okay. Ato ng tambalan, ha? Imin na kihapon niya. Kain, kani. Kana ako nagihapon. Uy, ayaw mo binuangi na do ha? Gas pagyapon na. So, ato pa, naayo ka na. Ha? Nainom-dum ka, mau na imong giinom nga gas. So, naayo na ka. 500. Inahakya ni eh. 500. Ay, 500 oh. Hakya ni eh. Last, Becky. Kini. Last. Na ko ilang sakit. Daghan ko ng sakit ni mo, sir. Tambalin eh. Kung saan naman sana sakit, sir? Dili na ko kaklaro. Hanap na ko pananaw. Usay ko, dili na gyud ko kakita gyud. Uy, basig katarak nga, sir. Sige. Tanaw na itong makaayo ba ka? Makaayo ba gihapon kaya ni? Ayaw ako. Ay, pildi na ko, ana. Di na ko makamaumayo, ana, sir. Pildi, 1,000. 1,000 na yun. Dali. Kabalos, kabawas. Di na 1,000, no? Binuang man eh. Kung ilara duha do, 20 pesos ba do? Dili man ni 1,000. Dili din na 1,000? Dili, kaklaro 20 pesos kung mauna, naayo na ka. Ha? Naayo na ka. Kalaro ko ka nga 20 pesos na. Pildi na ka. Naayo naman ka. 1,000 be, 1,000. Skidot ba, Eli? Pulis! Gilan ko! Tabang gilan ko! Pulis! Hanggabi ni Pulis! Pulis! Dakpani ninyo, pulis! Dakpani ninyo! Muna akong problema ron. Napriso kita ni. Kinaang may pulis atong hikayo na. Pero nahimuto na mo, tungod magkod sa among kalisod. Pero nagmahay ko. Pero maulagi, napriso na ko. Kung saan man ako taon nga makagawas ko nga ni. Di ko no, kung saan man ko kamoy pasultihon, Patricio. Good morning kaninyong tanan. Kabilang yun sa atong magkaisunan karon sa Kabisayan og Mindanao. Yes. May gamit sa atong pinaka number 1 nga panyawan. Well, thank you kay ninyong tanan. Salamat yung kaayo ninyo sa paghimog number 1 sa atong haplas. Hi. Panyawan, Lenamitoel. Ate Pres, good morning, Ate Pres. May adlaw, Gulyat, Bambina, sa tanan nga naminaw Renato. Thank you kayo sa kanunay ninyong pagsunod sa among tulumanon. Unya, thank you kayo sad sa nag-maintain og nagtumar karon sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with Garlic para sa itong mga high blood, cholesterol, katong taas, sugar,
Munang ayaw si piyata kada adlaw ang pag-inom og Panyawan Herbal Capsule. 20 minutos sa di pa ka mamahaw, inom ka na daan ng Panyawan Herbal Capsule o sa kakapsula. Maog hapon sa paniudto o sa gyapon kakapsula imong imnon, una ka maniudto. Sa panihapon maog hapon inom ka daag o sa kakapsula. Sa Panyawan Herbal Capsule, una ka manihapon. Unya sa tanan na mga kaigsuunan po sa Kabisayan o Mindanao nga wa masayon nga duna sila'y balatian nga naarna sa inyohang kalawasan kanang tuksin. Maura ba na makaingon taon nga masakit ang kanser ang tuksin. Kanang tuksin mo na nagdag diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst o guban pang balatian. Tungod na tuksin kay kana mao man ay mo hinay-hinay pagdaot sa lawat sa tao. Kung magpabili ng tuksin sud sa lawat sa tao, ang tuksin mo ay mo atake sa mga cells o tissue hangtod nga madaot ang function sa mga cells organs sa ato ang system sa lawas. Busa aron inyog yung maangko ng mayong panglawas. Inuma tag-adlaw sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Number 1, kini nga mutangtang sa ato ang tuksin sa kalawasan. Ang paggamit na to, ani mo inom ta, usangad to sa 2 ka kapsula, katulos sa usa ka adlaw sa kauras sa di pa kamukaon. Ubanan na to inom og 8 nga to sa 12 ka basong tubig. Matag-adlaw yun na. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Bam! Good. Bambin! Yes, ayaw kalimutan ha, sa ato ang Celebrity Kujik Beauty Soap. Pilipinadihan nila ni Sir Eddie del Socorro diha sa Ormoc, no? Concepcion Ormoc. Sila ni Mama Marilo, Dr. Jeffrey del Socorro, sila Mama Upapa. Ingo man usab sa ato ang mga silingan din ha, para sa ato ang Celebrity Kujik Beauty Soap, para sa ato ang beauty care, ma'am. Barangay Captain Ana Luna dahil sa Bangkugon, Oslob, Cebu. Og ni Barangay Captain Kuring Pugoy usab sa Salog, Hitapi, Bohol. Para sa puti, hamis, o kanang lumoy na itong pamanit. Maintain na to ang Celebrity Kujik Beauty Soap. Okay. Thank you, Bam. Og ingon man atong sender dai karon, gulyak sa to sender Patricio. Oh, si Patricio, si Ate Pres. Patricio. Unya unsa iyang problema ani Ay, gulyak? kanang panghilad sa taon nila, Ate Pres ba? Ano naman? Nga kanang manambal-nambal, tambalan, Ay. tambal ba, unya. Naamata sila katong kuan, katong Panyawan Liniment Oil, katulad tato inyong gibaligya. Kaya nagdami silang Panyawan Liniment Oil, tinuod at di ay, unya. katulad tato inyong baligya, hindi lang mo manghila-hila din na. Murang sa mong nangilad ka ng baligyang Panyawan. Iya rin sabayan og pagilad. O, pagilad ka na bang, maayo ba, Ate Pres, ka na bang tanawon sa, sir, ang lalaki sad, gusto sad makailan nga makakwarta. Ingon siya nga, kani amas Lebin, saksi mo yung Lebin, ano tanan. Ingon siya nga, wam ko sakit, ilaron ko ning mga mangilad, ilaron ko ning mga tao, nakakwarta ko ani. Dong, na ako sakit to, kanang di ko ka, tilawan akong ice cream, mura lang, way lami, nyari mo siya. Mura, nawa akong test, nawa ko no yung test na ba. Yeah. Gipainom siya, sige, og maayo ka, sir, bayad ka 500, o di ka maayo, ako'y bayad mo 1,000. Giingnan siya ni Patricio. Ipainom siya gas. Pag inom niya gas, uy, gas pa rin siya, oh. Naulian na ka, sir. Ayaw na ka, kay bawo ka gas ay pag-inom. Pinanggaw man, Bayad 500. Pinanggaw. Ay, ayaw na, Patricio, Dahilan. Nga rin ka mo, hinanggaw mo nang iyong Hinanggaw lagi. Pagsunod, ang iyang ingon nga, kanang limtanon siya. Niya? Limtanon siya, kanang musaka ko na siya gagdan. Ang tao ba, musaka ko na siya gagdan, inigtunga-tunga, muhunong siya, kalimot siya, padung siya sa, padung siya silong. Niya to. Siya, sige, kanit sir, kanang maayo yan po kanin, siya, unsa man siya, kaning imna ni siya, ang gas mag-yan po rin siya, ayaw na kanin, inom ka ang gas ni mag-inom. Mudailan ba? Pag ikatulo, ingon siya sa, ingon to tao nga, kabawas ko ani, ingon siya siya, matay, di mo ko klaro dong, siya, di na ko kaayo na, sir. Siya? Di na kakaayo. Siya, apil, di na ka. Bayad ka 1,000 ako. Gihatag Patricio, 20 man siya. 20 siya. Di mo lagi 1,000. 20 siya. Ayaw na ka. Kaklaro ka 20 na. Nanggaw gino Oy, Patricio. Ano nga daw, Lagi. Oy, ikualan to, kualan to imong baligya nga Panyawan, pero ayaw saguli anang imong kabuang. Hinanggaw. Napriso gid siya, Ate Pres. Napriso sila duha. Napriso silang duwas, Jo.
lakto ni istorya kung mga negosyo kita di gyud maayo ng mga lepra ng mga So, ilang timbangan. banan Ra o ng mga mga kuan. kanang ifiki mo ang kanang baligya. Kanang timbangan yun, Ate Pris, daghan yun. Kana tinuod na. Oh, Kanang daghan yun. timbangan. Unya, Daghan, kana ra bang Bisan kanang mga unsa na mitya Ate Pris na agya. kana kunong managod og mga ambot og tinuod baha kana sa Tinuod, merkado Ate kanang Pris. baboy tagoron or manok Kuha no. ko sa. Yan ko iyan ara ko sa wili ka Sa kuno wili. na diri. Mao ba? At luyo sa tagtaran. Wala, oy, Oh, ayaw mo kanang- pag-ana, oy, karong naminaw mga Lagi na. nasa merkaduhan. Ayaw, anak, kay mo, kuan ben, ano mo, karma, baya na ninyo. Karma, gina ninyo. Ya, bisag, unsaon niyo pagpaniguha? Dili gyapon. Di Wagi gyapon. po yan. Dili ka madilanto. Masinso, oo, Oo. okay. Na may binuang, niya, bati man. Manang, kuan lang, kanang tinarong Diniyos, lang. diniyos. Diniyos Oo. nga, panarbaho, pamuhat-buhat, ana ba? Sino? Aron wa kay atuba nga illegal baron unsa na. Tarong lang. Moabot naman yun ang kanera ba magtinarong ka. Moabot ang grasya nimo, di ba? Kung labi maayo kang tao, ato ka sa kanang na mamalit nimo, imo pagani pakapinan, dinamay. Mas Dindulin siya na nimo. Oo. Mas daghan pa noon maluoy ang Ginoo kun ginana ka. Kanang inana ba? Abangan. Nga nagtarong ka. Tinarong. Oo. Kana iya pagilad mo na iya. Kana ay mo, pangilad. Patricio. O danang Maayo kuan na mo. yung mga Patricio. Kanang hinanggaw ng imo. Di maayo Unya, padayon inana ron. Magkakita siya away. Inana, tungod ana. Nga mabakyan pa siya si Oo. Bako. Madisgrasya Una niya ka ibang pa. Oo. Oo, tinuod na. Munang tarong lang kung mamaligya ka. Pero di man tingali na ang ibaligya. Gitugutan, hinoon, kung mangumpra sa butika, aning panyawan herbal capsule, Oo. panyawan liniment oil, Oo. niya, okay ba na kung palitan mangumpra Pwede ko ra na? siguro Ate Pris kung ilang Daghano na pinansyahan lang nila gamay. Ginamay o Oo. gagmay lang. Pare-pareha Okay na ra. sa butika, okay ra na. Mas lindot pa na inana kaysa anak mo mga mangilad mo. Di na maayo. Pareha mo mga mangilad, anong mga suri-suroy, anong panyawan. Di maayo. Munang ayaw nagbuhata. Ay, usba. Okay, lato laging istorya, ang tanan nimo binahatan nga dili maayo, dili na mo lungtad. Dili mo lungtad. Lupigon yun na. Doon na panay karma. Oh, lupigon yun na sa binuhatan nga matarong. Correct. Oh, kung ari ka sa the book of Sirach, chapter 23, verse 19, atolan ni ining lesson din nga gibasa, this man is only afraid of other people. He doesn't realize that the eyes of the Lord are 10,000 times brighter than the sun, and He sees everything we do. Nga, maglimpong ta, sa ako nang ingon, dili man na mo dilanto sa ngatong-ngatong, imong binuhatang dili maayo, Correct, oy, mahibawaan man na. Huwag ma yung Usa na- kuan, usa- kaayuhan. usa na Huwag maayo sinultian sa kuan. binugoy nga sulti, matiktikan, usa na? Maditikan. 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 Bisag ko'y detektor. Oh. Maditikan. Bisag pares coronavirus. Kung anong kagburog flashlight. O na maditik. Kanang madali na kayo. O mahimo ka, labi na sa pagpamaligya, ayaw lang ng fake. Kaya pananglitan pa na atong namaligag panyawan. Nga nang nagsakay-sakyanan. O, nga gitagaan ko. Siya nga, pag ingon ako, di man ni original dahil. Siya nga, ay, imong katong sir, katong na-ICID marketing, sir. Ana, ayaw pag, testing. Pero na mag-testing ta. Patestingan ka itong original. Apal pag-abot sa inyong bay, dili di original ka ito imo na palit. No? Usab gani dong kana diniyos nga trabaho ayaw ng binuang para dili ka magkarma, dili ka magabaan ug walay mo sukmat ni mga tao hangtod mapriso na kahinoon. Ug daghang salamat sa pagpadangat iton tulumanon. Kone ko ang parcel, tiho.